Surprise! There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O.T. Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ma'am Jezabel Unalia, no? Ma'am, katuning bahin sa imuhang home credit nga laptop. Ay, walay payment. Na ay siya batal. Ha? Nasinda na ni mo, ma'am? Ano naman na siya kami? Mag-video lang ma'am, kay mama sugo sa mga head god. Bago lang, kasa ka nagbayad, ma'am? Isang adlaw? Kaya naman ko siya ipadala sa Modern Records ni mo. Na batal. Nagbayad na. Ha? Nagbayad na ka? Nag-email na galing sa Isang adlaw lang ka nagbayad, ma'am? Okay. Naman ko siya ipadala sa mga papers nga naibatal. Kumana? Sige, tanaw lang namo to dito. Pwede mo tanaw ng records, ma'am. Pakita na ko sa inyo. Kung sa ko naman, ang wala naman na viral. dapat makita ninyo. Kasama ninyo. O ganit, ma'am. Ikaw, di ka gusto mo tanaw? Kita na ko sa inyo, ha? Yung record ba? Asa mo na ito? Alik natin, ma'am. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos. Surprise! Maligayang pati sa'yong kalaman. Happy birthday, Wala siya manungyan pa! to you. Ma'am, happy birthday! Happy birthday. Patay ko kayo sa home credit. Di! Ay, Ma'am, good morning. May buntag ko sa tanan, no? So, ma'am, before the imi magsugod, magpaila-ilaw sa mi. Joy, tawagan nila. So, kami di ay ang EMD's Flower Shop. Ug ma'am, naami diri karon para ihatod ning sorpresa na para sa imong birthday. So, ma'am, kabalo ka kinsa nag-surprise nimo? Kinsa nagpaluyo ang sorpresa? Ha? Wala din ka kabalo, wala ka idea? Naglagot ko sila. Naglagot din si ma'am, no? So, ma'am, before nimo mahibalaan o kinsa nag-surprise nimo, kantahan sa kanamo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, ma'am, happy birthday. Ma'am, make a wish, ma'am, and blow your candle. Lagot kayo ko sila. Hindi na ako naninil ba kay di ka magtaglaban ng ban. Ako na isulti ay unta nga impas na yung home credit. Yay! Happy birthday, ma'am. So, ma'am, makabalo na ka okay sa karon ang nag-surprise nimo kay naman siya yung message. Ako ang basahon iyang message, ma'am, ha. So, ma'am, ang iyang ingon, I hope we've made your birthday memorable. Mao tayo ang message para sa imo. Happy birthday. Sige na lang kagomba ka na siyang pang-prank, pang-wana mo, ka na siyang pang-surprise. Kami na sa... Thank you, kayo. Pwede po ka na siyang ako Yabo-yabo din ka pero. Salamat sa kaganan ni mo ipon. Ako ini kuan itlano na ko ang kanila ko ni JP. Ibaw jud ko nga ganang mga surprise. Iba na. Puset na lang.
Sige, so kato lang imong message para kay ma'am, sir. Thank you. I love you. Sige. Abi mo niya sir kapit din siya mamatay na prank kay doktor. Prank sa doktor, mali ang diagnosis. Stay siya ma 3 months kaya binig mamatay na siya. Cancer na siya cancer na. Thank you for being a second mother to us. Salamat sa tanan. Salamat sa pag-anino. Kahit wala ko niyo gani mapatay dito. Wala to. Thank you. Inani ko so para duha ka kasi sila bawi sa mga kag-giver ka puno kay ka. Happy birthday! Nagila ko eh! Lapat-inak lang. Happy birthday di. Happy lang po ko kay napalipay ko kasi mga manggod niya. Makasaver tali na tamag. Nagtuturin si mga birthday karong artist. Si Dante kasi display ka happy stone diba? Kay nagsabot naman ta na magtipid pero lipay lang ko na happy ka. Sa mga katagpagi na pamintay ka happy. Oh, yung lipstick. Thank you. So, salamat. Enjoy. Do, salamat kayo. Salamat. Salamat naman. Salamat nga na napundok sa matanan. Nga, buta. Dinita pa niya sa ubang mga igso niya watak-watak. Nga, pulos-pulos na yung mga tupak. Magkasinapot sa Japon, Australia po. Mapatigbabaw ko ng love. Salamat. Salamat din ang So kato lang imong message, ma'am. Sige. So ma'am, once again, happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Ang Bigos Flower Shop lang doula.